Oy, kabaro na to, no? Nga, taga Digos. Naka sa YouTube channel mga kabaro, no? Si ma'am Ginalyn Politod. Mga kabaro. Oy, TikTokers ni mga kabaro. Dagang kini siya followers sa TikTok. Ano siya mo? Oy. What's up mga kabaro, no? Nakakaroon mga kabaro, no? Nakapagdali sa may Victoria Plaza mga kabaro, no? Gikan ko nag-vlog sa akong main channel sa dirigikan sa Victoria Plaza to Obrero ato Agdaw mga kabaro, no? O subaybayin ko karon adlaw karo, see you sa amuang balay o sa pagsundo na ako sa akong misis mga kabaro, no? Bye na mga kabaro. What's up mga kabaro, no? Nanakas balay mga kabaro, no? O sa karon mga kabaro, si Mrs. po hapit na binag wala may nagsabay mga kabaro. Sa plano na ako mga kabaro, alas 5 sundo na ako sa cruising. Pero wala may nagsabay mga kabaro, no? Kay naabot na po siya niya mga kabaro, no? Si Mrs. nag-ilis pa niya. Nasa mga dala mga kabaro, no? Uy! Kakanin! Uy! Uy, maha! Asa nagikan mine? Joyce! Ano yan ba ni? Tilawan na to na yung una ang puto. Puto ako. Lasang biko. Nasagol mo dyan magbaro niya. Tilawan ang biko kung sa kalamin yung biko, no? Ugmay ba ni biko ni si Ma'am Joyce? Hibran ka? Woo! Kalami. Kaya magbaro, no? Dako kayong dago magbaro, no? Basi kung palit ko dito isda dito sa gawas mga kabaro, no? Yeah, para na mabalik lang po niya. Tilaw na to ni. Nakatilaw na ako sa puto. Nakatilaw na ako sa biko. O kining ano sa ni? Yung lang nagluto ng biko. Ano ni? Kutsinta? Tilaw na to kutsinta na. Lasang makaroni kinasagol mo dyan magbaro, no? Makaroni. Ah! Lasang maha. Ano sa ning isa main? Kini violet. Dili. Kuha kini. Half lang. Ano sa kini siya tawag eh? Sige tawag ka. Paki-comment kung makabaro ako sa tawag kanino. Sapin-sapin? Pinood ka? Masig na bad ka ha? Pinood na? Sapin-sapin? Pilawan na ito makabaro mga sapin-sapin. Pilawan na nato ang kanan nga putahi. O may duty sa kugma may. Yan garo no, tilawan ko ni sapin-sapin mga kabaro no kung say katamis. Unsa ni isa maha? Kini unsa man isa maha pod? Diri ko sa dagang cheese baro. Dagang cheese nga maha mga baro no atong slice natin kumay. Kasi gimo ni may si Joyce yapon. Sila wala taning maha ni Joyce na kung sa kalami. Asa ko.
Kalami. Nya may nasa masulti mo karong adlaw nga Dagan ka kanin. laga ka kanin. Ako dako ko pasalamat. Nya baro mangita tag ilim nun kung naabay bugnaw or wala. Kung wala, Nasa una ba? oy, asa bugnawa. Tara. Nya. Pero lami na yung mga tropikana man. Barag sa pilitan mga nagamay. Nabusog naman ako eh. Dana lang. Kaya ako ano, mapit na ko tatawag ba kamara no? Busog kayo ang ulan sa gawas. Kasi sige ron. Ay! Sorry mga baro. Mayong hapit sa yung talaga mga baro no? Sa kaya mga baro. Istingan ako ko ang napalit nga break mo. Napatong isda mga baro. Kaya, bagay ko mga baro no? Kaya mga baro no, wala ko mga baro no? Raincoat. Ano na tawag pasingulan mga baro no? Alright, let's go! Nakita na ko mga baro. Hoy, usa-isa na naman liga. Uy, naisda. Ilang kilo lang ka? Oh, ha? 200. Uy. 200 kita na lang ka? Uy. Sige daw. Palito na ko tanan. 200 pa na. Kaway mo sa vlog na ako. Oy! Kabaro vlog. Oh. Subscribe mo niya sa kong FB page Andy Piezas. 311 ya. Ha? 311. Kalaw ko ay yung 200 na tanan. 200 lang ba 200 lang. Yeah, kabaro na ko sa vlog. Woo! Lang ako lang ka. Sabi na ako ang baro, no? Muna siguro yung bagyo ang baro, no? Kasi magsuga sa ulan. Uy. Nagbalitig pa ni Hapo ni Mrs. mga baro, no? Isda lang ang baro, no? Uy. Dili pa.
Mga siguro, mga sunod adlaw, sunod adlaw. Salamat ha. Uy. Sino pangalan mo? Avon. Imo. Diana. Imo. Sheila. Imo. Angel. Nicole. Yun ha. Atong mga kabaro, no? Salamat ha. Salamat ha. Yay. Ya, baro no. Gusto kayo ulan na. Gusto kayo mga baro no. Pero okay lang. Ya, baro karon wala kay mabaha diri sa mga baro no. Grabe, galigay! Nya karo no, mabait ako kalay na karo no. Yo, sa karon mga kabaro no, nanakos balay mga kabaro no. Pero tigil ako basaha sa ulan mga kabaro no. Og ako may mga kabaro. Uy, simgi mo. Take ka. Uy. Pati kuha na lang. Ah? Kuha na lang sa vlog. Pakita na ako sa vlog. Kuha na. Uy, sa. Dero. Ha? Ay, ay. Kaya mga kabaro no. Oy, sama na. Sa Pasig Island. Unsa daw? Kuha na ginaw. Kaya baro no, mapit lang ko. Kaya mga baro no, magluto ko og paksiw mga baro no, mga baro. Paksiw ng isda. Uy, nanapoy na tadtad mga baro no, nga may talong, may lamas. Kaya mga baro no, mapit lang ko. Nya mga kabaro no, ato sa pasagdan to mga kabaro no, mga siguro mga pinakadugay mga kabaro no, mga 30 minutes mga kabaro no, parang insakto jud kayo lasa nga tuang paksiw. Nya mga kabaro no, mapit na ko. Nya mga kabaro no, nahuman na ang 30 minutos mga kabaro sa na to kung nagluto na ba to ang paksiw. Oy, kainit. Oops. Oy, kainit. Uy, kainit. Kaya magbaro no, mga ako nang nilibis magbaro no. Oops. Mga ako nang magbaro no. Balik mo ni. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy now. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy.